Dong, nagka-familiar ka sa kuan? Nakutan ako ba? Nagka-familiar ka sa Facebook ka ng Piso Reflity? Oh, sa Facebook o sa TikTok? Wala man. Ano na na? Wala ako. Ako din na, vlogger ko ba nga ang content ako kay Piso Reflity. Oo na yan. Oh. Kuha niya akong content eh. Facebook na ako. Na. Sige? Na. Piso Reflity. Oh, hatod kaya? Oh, hatod ka. Asa ka Karon? uli? Oh. Pasiyo. Piso Reflity, pasiyo. Banawa. Asa raw? Gi. Ano, kuan. Karon? Okay ra, i-upload ka ng content. Oo. Okay na ko i-upload ni. Oo. Kaya. Kada please ato kamay ha. Isa pa na ta. Timing guys, oh. Nagabantay na ka na sa Facebook ka nang may mga libro sa kaygot. Oo na. Oh. Pero katang piso kay wala pa. Wala bantay ka dito. Sige ya. Ah, sige. Sa una, libre sa kaya ko ha. Libre sa kaya to ka sa una niya. Balik daghan naman kayo mi. Ako ang gipiso plate para malahi gani. Oh, pero wala ito. Oo. Pero unsa jud ang niya kanang ganahan ni bubuhat na. Oh, tabang sad ba? Pero na jud may regular na Trabaho? Oh na suniro. Oh. Wala. Kung di pa na ako mo na ako content. Wow, wala. Lingaw-lingaw ba? Kani sa dira sa kanang hago pero malipay yung kami sa. Oh, malingaw sa day. Kaya ang katabang ka, mabot sa panahon nga mga kwarta sad. Oo. Oh, papa, yan sa pagkatao ginaan. Oh, ba? Ako to ito. Pagkatao dito. Anong masabog sila? Kung sila ya like wala lang kanang ana lang. Eh, dili ko no safety ba? Basing ko no makaila ana. Basing ko no kanang gigamit lang libre sakay para mang-kidnap, mang-kidnap, sanay. May ganini kay Napagi kamera. mo ni diwa nya na mapakita bisita sa mong kuan. Account na. Oh. Grabe sa tao lagi na agi mastorya eh. Ana dito. Kuan ko niya. Ayun. Wai kay daganan. Wala nila ko kita ka bota. Kakto ng kuan. Mao, ginaw jud. Diri ta? Kapit. Yung turn lang na yan. Ito lang una ugat ko. Tas. Pwede itong tangon yung master para makita sa dua. Oo, pamawa ko ya. Kasi ba, okay rong good. Katsoy ni mo. Kasi pangani mo? Braden. Ha? Braden. Braden? Oh, Charles Braden. Charles Braden. Ano ni mo? Comment lang dito sa video ha. Comment lang dito sa kuang. Braden. Comment lang dito sa. Yung bayad, Jigo piso niya. Ang piso ra gyud. Ay, di ka na Jigo bayad piso kay. Oh, mo na atong signature. Piso lang. Hindi ko daw bili piso. Sige, Sige, salamat ya. Sige, Sige, salamat. Okay, Ha.